Mga Katoliko giawag sa Cebu Archdiocese nga mobuhat sab ug maayo alang sa mga kabus ato sa Ash Wednesday karong adlaw. Si Monsignor Joseph Tan, ang Media Liaison Officer sa Cebu Archdiocese, ni pahinumdum sa mga Katoliko nga ang Ash Wednesday wala lang nakasentro sa pagpuasa ug ang paglikay sa pagkaon ug karne, apan mahitungod usab kini sa mga espirituhanong kausaban. Butyag ni Monsignor Tan nga daghang paagi sa pag-obserbar sa Ash Wednesday, sama sa paglaktaw sa snacks o pagkaon sa bisan asa sa tulo ka mga basic meals kada adlaw o ang pagkaon og usa ka full meal sa usa ka adlaw samtang partial meals na lang ang kaunon sa nahibiling duha ka mga meals. Dugang ni Monsignor Tan nga mahimo sang mobuhat og maayo ang mga Katoliko sama sa pagtabang sa mga masakiton ug mga kabus. Ang Ash Wednesday mao'y opisyal nga musugod sa ting Kwaresma.